baktak ang kuog ini tubig mga inday kay ako maning pabukalan ni kaniya tungol sa baboy. Ako ni siyang pabukalan kay para dili bitaw lisod hiwaon. Pabukalan ako siya daan para mugahi na siya ba dili lisod. Then akong butang siyang asin. Then maghiwa ko og sayote isa ko na ko kay isubak man ko to siya. Magsud og idipon mo inday kay nagluto na manakot hila. Inya naman ina kay sud og idipon. Kay sud og idipon unya na lang.